Are you ready to fall in love with Tagum? Ali, sabay natong libuton ang mga parks and landmarks ni sa syudad for us to know and learn more about our city. First up, mao kini ang Bangka Monument nga garepresenta sa mga mangingisda ug kaabunda sa isda sa atuang dakbayan. Sunod kay ang musikahan sculpture sa Madaog. Usa kini sa mga simbolo sa tinuig nga pagsaulog sa Musikahan Festival. Usa sa rason nga ang Tagum ang music capital of the South. Usapod sa dakong garbo sa syudad ang Giant Rosary nga mao'y pinakadako nga rosaryo sa tibuok kalibutan nga makita sa Christ the King Cathedral. Speaking of music capital of the South, usasab sa nahimong simbolo ang dakong G-Clef sa Cultural Center kung aha makita ang Manuel D. Suay Baguio Senior Heritage Museum, Tagum Lokal Pasalubong Center, Hermenegildo Baloyo MD Hall Theater, ug ang Tagum City Library. Dirisab na himutang ang Rizal Statue ug ang Freedom Park nga lugar sa food trip, skating ug bonding kauban ng kapamilya ug mga barkada. Aduna po'y mga obra sa City Hall nga gibuhat sa inilang artist na si Kublai Milan. Ania diri nakaukit ang mga nagkalain-laing musical instruments sa Mindanao. Kay ania naman ta diri sa City Hall, suruyon sab nato ang park nga naay libreng mga fitness equipment alang sa tanan. Mao kini ang Fanisa Ayala Seniors Park na nahimutang sa kilid sa City Hall. Makita sab diri ang foot reflex massage nga dakong tabang ug epektibong pamaagi para makarelax o magpawala og stress. Di lang kay kana, kay ginatuuhan ni Mayor Ray T. Uy nga importante ang maingganyo ang tanan sa maayong panglawas. Nagtaod sab kini og mga basketball rings palibot sa City Hall. Adto ta sa atong sunod nga landmark sa syudad. Mao kini ang Beast of Burden Carabao sculpture sa Rotary Park. Nagasimbolo kini sa kakugihan ug kalig-on sa tuang dakbayan. Ang bakal nga gigamit ani kay gama sa mga metal scraps gikan sa di na magamit nga hospital beds sa Southern Philippines Medical Center. Kung gusto mo og lugar nga makabanding kauban ang pamilya o barkada, pirita sa Energy Park. Lugar sa mga picnic, biking, dance practices, ug uban pang aktibidades nga siguradong tanan ang mag-enjoy. Kung nanginahanglan ka og peace and quiet, mao kini ang San Agustin Botanical Park with about 37,000 tropical trees and plants nga ang uban gikan pa sa gawas sa nasod. Sikat sab nga challenge dinhi ang pagsaka sa 1,000 steps. Last but definitely not the least, we have here the Wildlife Rescue Center and Birds Park. Dire, di lang kay kalingawan ang imong makuha. Aduna sab kay daghan nga matun-an sa mga wildlife nga na-rescue sa tuang syudad. Daghang salamat sa inyong pauban sa kuha sa pagtuyok-tuyok diri sa syudad. Karon ipakita nato ato ang paghigugma sa dakbayan pinaagi sa pagboto sa Tagum sa We Love Cities campaign. Adto lang ta sa welovecities.org/city/Tagum, click Vote for Tagum and answer the Tell Us Your Ideas button. I love Tagum. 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 We love Tagum. Again,
Let us work together and show everyone that we love Tagum because we are Tagum.